Kay Valentine's Day naman ugma, wa pa gani Marso nga mo'y pagsaulog sa Fire Prevention Month apan sub-sub karon ng kampanya kontra sunog sa Mandaue City Fire Station. Ang ilang kampanya Gipaagi sa Hugot video sa nga haong usab nining buwan kasing-kasing. Ang report ni Nico Serino. Ano ka sir, ang sunog mura na sa Gugma. Kalit-kalit na sa kabot, bisan wa ni mo damha. Fire safety hugot kini nga adlaw-adlaw nga gipost sa social media account sa Mandaue City Fire Station. Kung kani mahurot, dali na kay Valentine. Pero yung Gugma para na ako kumurot, di na pwede marifilan. Di na pwede marifilan. Pinaagi sa mga hugot, ilang gipanghinaot nga mas mutuhop ang ilang mensahe paglikay sa sunog. Ay, nagsira ng fire exit. Kaya kung na-emergency, magagawas na. Sila lagi. Tugay na pagkisirakan. Sa ilang opisina, among naabta ng fire personnel nga nag-shooting gamit ang cellphone isip camera. Puli-puli sila sa pag-act isip mga artista. Anak ka ni Charles. Anak ka. Kung sa'yo, ipangita ni mo dala, sir. Kita mo sa exit. Nakita na. Humaniini, ang ilang staff rasab ang mo-edit sa video gamit ang cellphone application. Gina-improve naman everyday sir kay mostly ang mga first pick videos na mo dili pa siya nindot niya may mga ideas na mo abot nga it's a collaborative and contributive effort naman sa Aminado ang BFP nga seryoso kini maong issue, maong gusto sila nga mas daghan ang mahibaw ug maabisuhan kabahin sa pagpakigbatok sa sunog. Mustik sa mga utok sa itong mga viewers, sa itong mga hugot nato, which is kanang mga hugot nato is na siya mga fire safety tips na naka-connect ana. Sir, ano sa kanya sir? Wala, nangita sa exit aning building. Unya, nakitaan. Nakita ra. Mayo pa siya, nakita. Ako, kanong sa pakaha. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.